Gusta na atong tagaag pagtagadigala karong gabi una ang mga pagtubag sa inyong mga nagapungasi, nagadlugapak ng mga pangutana. Apan sagon ang hingon na kung ang pangutana nga naay bersikulo atong bersikuluhan, pero ang pangutana ang walay bersikulo, wala sa bersikulo. Manubag tas pangutana, humanining awita. Salamat no, itong awit sa ni Sister Marna Telapinya, usapun sa itong mga official singers ni Bangan sa Katarungan. O nga mga media ni Gigi Jimenez, kaban po siya hindi mo panimulay ni Santa Cruz Aper. O may gabi ina, may isang pagtanaw o may isang pagkaminaw sa itong programa.
Magabisap ni Bati Lito Agbon, kung amigo na nga walay paglubad, no? Kung amigo, magalang hindi abitista, pero ang among pagkahigala, nindot kayo, good, no? Eh, salamat kayo. So, ato mga text magisunan, ato nga mga chat ya sa itong screen, ato na taga-agpagtaga tungod kay kining atong panahon karon mo man ang pagtumbag sa mga utana. Now, natin yung unang pagtana sa akong cellphone, akong ako ning basahon, hindi na nagkisulti ang pangalan, gusto ko na ako maproteksyonan ang iyang pangalan. Panwatod pa sa iya, igsoon nga pangutana. Ingon diri. Good evening, Brad John. Tinood yun na nga ang dili magpabautismo o dili yun maluwas. Katulikor mako. Brad, salamat. Okay. Mwede pagkutahan namin gala sa Tosar di Kuminaw. Nga matod pa niya, dili pa daw maluwas ang wala mabautismuhi. Kaya siya daw, usa siya kakatuliko magkaisunan. Brad, ang usa nga puntong kang Kristo nga pinulungan, matod pa niya, sa gisugo niya ang dusik apostolis sa Marcos 16:15, paingon sa 16, matod pa si Ginoo nga lakaw musti mo kalibutan. Tiwalin ninyo ang maayong balita. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo hukman o silo. Unang punto, nga ang dili mabautismuhan, dili kisa maluwas. Ang Kristo muli nga pinulungan. Apan na apoy na bautismuhan, nga di pun maluwas. O sa kahinungdan. Kay na ay nabautismuhan nga dili man mutuo, di pun mutuman. For example, napulo kasugo. Nabunyagan siya, nabautismuhan siya. Punya kay lapason man until commandments. So dili kisa maluwas niya pun. Mabit lang nga ni Igos Kristo nga ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo hukman o silo. Abuti pa sa bot, ay bisan pag nabautismuhan ka, immersion ang bautismo ng imong nagian. Apan dili ka mutuman, human sa bautismo, dili ka mutuman og mga sugo, human sa bautismo, di po ka maluwas. Sunod, panalita na bautismuhan ka, nituman bug sugo, nituman ni mga kabutun sa mahan, apan ni undan bug tuman, wala po ka mo padayon, o di po ka maluwas, kapas kang padayon. Kaya ang Bible nagsulti man, nga ang mulahutay hangtos katapusan may maluwas. Dahil dabi karon kay humas bautismo, nagtuman man lang kag 2 katuig. After sa 2 years, niundang ka magtuman. Niundang ka magpangalagad sa Ginoo. Unya na timingan nga namatay ka. So ang punto diha, nga di ka maluwas. Tungod kay namatay man nga malilapason. Mo nagiingon ni Miguel nga bulahan tong namatay nga nangalagad sa Ginoo. Bulahan tong namatay nga naas pagtuo. Kaya siya, magkapahulay naman siya mga paghago o ang iyang mga binuhatan mukuyog man kaniya. So, akong tubag sa pagkutana, kung wala yung bautismo, dili maluwas. Kang Kristo ng pinulungan. No, dili na ako ha, kung walang basa ang resikulo. Apan, sa panlupad niya, sa opposite niya, napoy na bautismuhan, hindi po maluwas. Kaya wala mo pa dayon sa pagpangalagad si Ginoo. Nabunyagan siya, pero di po mo ito magsugo. Kaya naman rin mga pundok, may galang nga, nabunyagan, apa di magkaya pa ito magsugo, sama ng pundok ng isang mudal. Bunyagan ito, immersion. Pero kung anong buti siya po, tunduan ka man nga, ayan nagtumag sugo. Ayan nagtumag, napulo ka sugo, kawan mo ilabot na na. O saan pa kaluwasa na? Natunduan man ka, nga dili kaya patuman og sugo. So delikado na may gala, delikado na nga doktrina, kung kanay mo daghan. Nga naman, kay kung kanay mo daghan nga patunduan, daghan kung di maluwas. Kaya naliman ka na nga di magkaipatumas din commandments. Di pwede kang paita. Kaya sa riyang ang tao mo lapas sa malaon, impas man yun, o di ka maging ulsor. Gawas ka kung maging ulsor. Kaya ang tao may sa man yun. Matapas sa unuhan ng otso, kung ikaw umiingon, wala kay sala. Nagpasalaag ka lang siya mong gagalingon, o wala ka niyong kamaturan. O di ba sa bot, ang tanang tao sa kalibutan may sala, pero ang langit nagkinanglan sa usa ka magkasasala na may nursulon. Lucas 15, versikulo 10. So, mautin tubag no sa maong pangutana magisunan. So, mas maayo gud nga mabautismuhan. Mas maayo gud nga mas bautismo mo padayon sa pagtuman.
mulahutay sa pagpangalagad kay maunay garantiyas Ginoo nga ang mulahutay hangtod sa katapusan mao'y maluwas. Lahutay sa pagpangalagad, lahutay sa pagtuman sa mga sugos Ginoo. Mao na may kala na as Biblia. Now, niana po ning atong tiga pagutan na Miguel si Tudoro. Ato pa niya, mura man o wa ka ka-eskwila o grade 1, section 11. Ato pa niya, kanang standard nila pinya, nagsulti na sa tinuod. Nga naman naadiha nga ang founder sa SDA, si Ellen G. White, James White, na rehistro sa 1863. Ang pangutana, ato pa niya, ang pangutana daw. Ato pa niya, mabasa si standard nga kanang salbaista, yamana. Tinukod ni Kristo, sige asa ang referensya. Okay, salamat kayo. Mabita nagsudian na katsuduro na kanang encyclopedia na anay gilabanan. Oh, nga naman, nga anay gilabanan. Amin or good? Ang encyclopedia, nasulat niya ang listahan sa mga santo papa. Naana sa Book of Knowledge, Encyclopedia Americana, Collier's Encyclopedia, na nabutag niya San Pedro, unang papa sa Roma, Night Pizza 42, Agusapod, Laip of Pizza. Karon, nasulat na sa Encyclopedia. Mingon na si Teodoro, wa may gilabanan na kay encyclopedia ko na. Pag-sure, maguta na. Diin man gikan ang source nga San Pedro unang papa. Diin man gikan ang source. Kung imong tanawon diha sa mga listahan sa mga santo papa, Teodoro, nga naas encyclopedia, Book of Knowledge, Collier's Encyclopedia, tanawa sa ubos diha. Tanawas ubos. O di ba naas taas? Tanawa diha. Na diha ang gibutang sa encyclopedia. Gibutang dito nga disinformation was taken from the Anuario Pontificio. Sa to pa. Gibutang dito nga kinidaw informasyon nga gisulat sa Encyclopedia Americana nga San Pedro may unang papas Roma nakuha na sa gitawag nga Anuario Pontificio. Unya, unsa maning Anuario Pontificio? Di Vatican Yearbook. Na unya, nga na di manambulabang nga inyong mga librong gikuhaan na na. Pag-sure, Teodoro, ay. Pag-sure, gudiha. Muna ang giingon ako ni mo. Nga encyclopedia tuod na, pero ang encyclopedia, daghan ang mga contributors diha, nga gipasulat nila ang ilang impormasyon. Muna nga ang Vatican, nagkuha po og mga gitag source nga isulat niya sa encyclopedia na San Pedro may unang papa, unya kining listahan nakuha dito sa Anuario Pontificio nga ang di Vatican Yearbook. O sa to ba? Unsa man na? May gilabanan na nga ang source di ay nga San Pedro unang papa sa Roma. Libro mas Vatican. Na, kadagkong di malas. Muna'y bantay, Teodoro. Di mo kumalipat na mag-referensya ka na may akos balay. Wala ko dala kay bugat. Bugat. Pero awesome kong balis, Lones, pakit-on takas libro. Pakit-on takas referensya o libro, encyclopedia, nga listahan sa mga santo papa, San Pedro mo'y number one dito, nabutang sa encyclopedia, pero ang source of information nakuha sa Anuario Pontificio nga ang Anuario Pontificio di Vatican Yearbook. O niya, huwag ilabanan. Muna yung buti pasabot ako, Teodoro, na tinood doon encyclopedia na, pero ang encyclopedia ang contributor ana Roman Catholic, gikas Vatican. Muna yung usaban tayo eh. Mato pa niya sa iya igsuon nga kuan sa iya nga asa lagi mabasa nga ang isdi igtinoko ni Kristo nag-ingon day ko.
Naiingon na ko. Nganong basahod man ako na? Ha? Ah? Nga si Kristo nagtuko do man ang anli gani. Sortian ko ikaw, kay ikaw, Pedro, si Babaw din yung bato, pagkatokoron ko ang akong iglesia. Ano yung sumpay, Roman Katolik niya? Wala. Wala pa yung sumpay ng Baptist. Wala yung sumpay ng SDA. Wala. Kaya iglesia niya magigsunan, katauhan. Iyang girebuild, iyang giusab, gitukod ang katauhan. O niya, ang una, ang unang gitukod niya, nga iyang grupo ang Rusik Apostolis. Ang Seventh-day Adventist Chudoro sa Encyclopedia 1863 gitukod ang Seventh-day Adventist ang nagtukod Ellen G. White, James White, Hiram Ilson, Joseph Bates. Ang gitukod nila dili ang doktrina kundi dili ang ngalan. Ang ngalan nga Seventh-day Adventist sila ang gatukod ana. Pero ang doktrina sa Seventh Adventist, dili sila ay gatukod. Dili sila ang gamugna. Gano man, wala pa ni mga tawhana, Chudoro. Wala pa Ellen G. White, wala pa James White, wala pa Hiram Edson, wala pa Joseph Bates, na anay adlong Sabado ng ipabalaan. Kuno na, abag ayo. Na anay Sabado ipabalaan? Nagtudlo na nga di ipakaon ang mga mananap ng mahugaw, wala pa ni mga tawhana. Wala pa ni mga tawhana. Nagkaroon. Mutahan na ka. Kinsa'y nagngalan sa Katoliko. Kano saan nagawas ang pulong Katoliko? Ibawa ba ka na? Si Saint Ignatius. Oo. Saint Ignatius mo'y nagmugna ang ngalang Katoliko. Saint Ignatius first used the word Catholic. Sa tuwiga? 33? Dili. Dili 33. Muna, wa, kasi lo kabanta ang referensya ha. Kaya may imo ana. O, pagitaan na. Pagitaan na. Nga ang unang naglitok sa word nga Catholic. Si Saint Ignatius. May una naglito. Ha? Dili ang mga apostolis. Oh. Hinoon, ang world ng Catholic is universal. Oh, munig pasabot niya. Pero ang ngalan, wala magngalan ang atong Ginoo. Kanang imong nabasa niya nga Roman Catholic founded by Jesus Christ ang contributor ana Katoliko ra gihapon. Encyclopedia ang gibutangan, pero ang contributor ang nagpadala ng information Katolik. Wala pa niya klaro siguro. Wala ka magkabantay siguro. Ha? Wala ka kabantay siguro. Wala diya ang punto isunan. Kaya ako kabantay magawa na Anayon lang giyapon sa imo mga komentaryo kaya mga tablima na may galab sa kung saan yung magsulti ng mga ngalan niya sa mga salbahista, iyo man ang katungod. Pero kanang imong style sa papangutana, nagpakita lang nga ikaw ay grado. Ha? Walay grado. O, kaya di pang usap ni mo ang mga ngalan sa mga word sa mga tao. Ang Adventista, imong gutangat ng salbahista. Nga ikaw, di ka salbahis. Oh, wani bantay, no? Mata pa niya, liwat ka mga Ellen G. White. Oh, ingon ka sa Lucas 4:29, luha na daw ang klase ang tao na ay dili mutuo nga si Kristo Dios, na ay mutuo nga si Kristo Dios, na mutbot magkadilipin niya. O saan magbutbot ako tinuod ba na? Ha? Juan Gis 33. Matadpas mga Hudyo, batuon ka na mo. Ha? Dili kay nagbuhat kag maayo. Batuon ka namo kay nagpakadios ka nga tao karota. Kinsa ni Hudiyo gyapon na. O nang inang taga na ang Hudiyo na bahis duha na ay mutuo nga si Kristo Dios o nga si mutuo nga si Kristo dili Dios. Mao wa sila mutuo nga kinintag na na tuman ni nako. Wa sila mutuo anak kay di mas mutuo Kristo Dios. Pero katong ito
Sabas mga apostoles, aw nito gito sila nga ang tagna na tuman ni Kristo. Pero ang wa mo to, awa gito mo to, mo tong suko sila. Mauna hinungdan, Brother Chudoro. Ha? Wala kagawan tayo siguro. Salamat, Chudoro, ha? Matod pa niya, nagpasabot ba nga ang tanang isiklubidya pulos butbut? Wapo kumigo ng butbut na nanoy. Wapo kumigo ng butbut na. Ang akong ipasabot, nga matulagin mo standard reference nga huwag gilabanan, di kumutuo, anak. Nga nung huwag gilabanan, tungod kay kanang encyclopedia, nagdawat na sila o mga contributors nga ilang isulat sa encyclopedia. But remember, nga the author and the contributor, kadtong nagpadala, anak. Example, San Pedro o nang Papas Roma. Oh, alaalag siya nagpadala, anak. Alang-alang SDA, alang-alang Baptist. Dili, oy, tanawa ang ubos. Kinama na gibutang niya San Pedro, Santo Papas, Roma. Tanawa sa ubos, Chudoro. Pinadya ang source nga kini nga information gikan ni sa libro nga Anuario Pontificio. Nari gibutang dito. Ug ang Anuario Pontificio, Vatican Yearbook. Mo na gipasabot na ko, Chudoro. Mo na gingon ako nga na dahil gibutang referensya na kunuhin mo laban ninyo pero nagunahuna mong standard reference pero huwag mo kabantay nga ang utor di ay kauban na ninyo. O kauban na ninyo ang utor. Ito labulaban gina. Nya pagbasa karon Librong Way Kilabanan, Encyclopedia Americana, Book of Knowledge, Collier Encyclopedia, Standard Reference, Way Kilabanan. Oh, si Kristo may nagtukod sa Roman Katolik. Pero ang utor, Katoliko. Ah, wah. Muna ay bantayan. O, bantayin na Chudoro. Kaya nga naman, usaon pagtukod lagi? Pastilan. Nga sa inyong libro, Book of Knowledge, o sa Kristohanong Katilingban ng Biblia. Ah, Biblia, Kristohanong Katilingban. Na, gibutang dito, namatay siya 30. O nga lang tuig 30, si Kristo, misaka pong langit. O nga ang inyong pundok, gitukod 33 AD. Unsaon pagtukod, nga ni anang tuiga, si Kristo, tuamas langit. Tubaga, pangitag bersikulo, Brother Chudoro. Mauna diha makiksunan, no? Matod pa niya, ay lagig tipas. O, sakto bitaw. Ha? Huh? Sa Lucas 4:28-29, wala ibutang diha nga dua klase ang Hudiyo, wala ibutang. May Hudiyo nga nasuko ni Kristo, may Hudiyo nga wala masuko. Mo nang gibahin ako, nganong gibahin man? Tungod kay ang Hudiyo di ay naay mutuo nga si Kristo Dios, na sa dili mutuo nga si Kristo Dios. Amo na Juan 10:30. Oh. Juan 10:30, batuon ikaw na mo, kay dili kay nagbuhat kag maayo, batuon ka na mo, kay nagpakadiyos ka, nga tao karaman unta. Ah, sa ito ba, na ay mga Hudiyo, nga dili mo to Kristo Dios. Mo nang gibato. Oo, oh, na pa yung mga tao, mga Hudiyo, nga nito upod, nga si Kristo Dios. Ah, tinuod nga si Ignatius, nagbugna, pero dili siya, founder, at tanaw ni Angko na lagi. Tanawa, Chudoro. Dinaigo na ka. Matod pa, Chudoro, ha? Oo. Dengan dire. Asa lagi nga referensya nga ang SDA tinukod ni Kristo. Oo. Booking na. 1863. Oo. Walang ano na booking man. Nga nitugaan mga ana. Nga sa 1863, may pagrehistros ngalan nga Seventh Day Adventist. Sakto ba yan, ha? O, ano mong booking? Nitugaan mga ko. Nga 1863, girehistro ang ngalan nga Seventh Day Adventist. Pero ang doktrina, na as original pa yun. O, original pa. Pero bangutan ako ni Chudoro, asa inyong papel na narehistro mo sa gobyerno? Wa, besag asa mangita, ingon ang ginaingon ng gobyerno, magpasakop mo masinugtanon sa gamanan. Pero bangutan na, naaba mo yung rehistro? Wa, oy, tinuod lang, wa. Wag yun mo'y rehistro sa gobyerno. Sa tinuod lang. O, nakapatol pa niyo mo. Tinuod lagi nga si Ignatius nagbugna, pero dili siya ang founder. O, tanawa. Siya lagi ang unang nagalan sa world nga Katolik. Hato pa,
pag-angko ni mo nga si Ignatius may nagngalan sa world na Katolik ang buti pasabot nga sa diha sa daang baguntugon paghimo ni Kristus Iglesia why Roman Katolik diha. Kaya giangkon man nimo nga si Ignatius may nagmugna ang ngalana. O, oh, dinalkansi ka na. O, oh, wasakpan niya pong ka. O, oh, yung ka, si Kristong gatukod sa Roman Katolik. Karon niangkon man ka na ang world na Katolik. Si Ignatius may unang nagmugna na. How come nga na ay Roman Katolik panahon ni Kristo nga si Ignatius sintunibi nitungha na siya. O, oh, sintunibi ha. Nitungha si Ignatius ug mao'y pagngalan sa Katolik. Unya mingon day ka nga ang Roman Katolik gitukod ni Kristo 33 nga si Ignatius may una nang ngalan sa pulong Katolik. Sumala. Niana nga referensya og kana imong giangkon karon. Nabuko na. So pertin bukuha kayo. Kay ikaw man niangkon. Salamat sa pagpasabot nga si Linda White. Picture. Uy. Picture ba na ang sa katao nga magmugna o ngalan? Magsiyoro eh. Oo. Oh, lugar sa Ignatius na imang picture. Kasi may nagmugna ng Katoliko. Na-picture po siya. Wagi hapon. Kansi, gihapon ka. Oo. Oh, kaya kung sininjuway at picture, asa mo basa nga picture? Oo, oh, di ka magkabasa, anak. Imor man ang butang-butang nga picture. Tato ba kung magngalan na ipundo, picture na. O niya karo si Ignatius, Saint Ignatius, nagngalan ba si Katolik, picture po siya. Ay, wala. Di ka pasar na. Di ka pasar, ba dito doro? O, di ka pasar yung pangutan na. Pirmi alkansi. O, nga nung alkansi man, niangkon mas doro. O, lagi ka ng Katolik, si Ignatius, may nang mugna ng ngalan, niangkon siya. Kung niya karoon, buti pa sa boss na 33 ED, wala pa'y Katolik ang ngalan niya. Kay niangkon masiduro. Alam, sakpan ka na siduro. Kasapaan ka yung mga kaobang founder sa mga si ED. Kasapaan yung ka na. Kay sakpan mo ka. No. May minta nga, itukod ang Roman Katolik, 33 ED. Unya, niangkon ka. Nga sa tuig sintunibi, si Ignatius ng ngalan o unang militok sa pulong Katolik. Unya, how come nga Roman Katolik sa 33 AD? Wag yun. Oh, wag yun. Pusoy yun. Okay, salamat. Happy Sabbath, ya, bro. The action Gaspar de la Piña. And his wife, Barnett Canoy de la Piña. Gika ni Clive del Gustilio. May gabi isa niya? Oh, may gabi isa niya. Sige, Brad, Teodoro, kumbati pag yun. Mato pa niya. Wala marehistro ang Katoliko kay dili tao ang datukat. Pagsyaray. Tanang pondok nila sa kalibutan, Tudoro, miingon doon ang gatukod si Kristo. Wala miingon gatukod yawa. Wala. Apan nga nung ilang mag-irehistro? Hunaarag ba kayo, ha? Tanang pondok, ha? 50 mil kapin ka mga pondok sa tinuhas na buong kalibutan. Muklaim sila nga gitukod ni Kristo ang ilang pondok. Unya ilang girehistro? Oh, kamo, gitukod ni Kristo. Huwag man irehistro. Ah, delikado. Oh, delikado. Oh, mato pa niya, wala erestro kay si Kristo ang gatukod. Pagsyor, kung si Kristo pang gatukod sa Roman Katolik, nga nung Domingo magkadiman sa Madum, nga si Kristo ang ulo sa Maduman. Lucas 4:16, matag-adlong Sabado, si Kristo muadto sinaguga. Batasan niya, matag-adlong Sabado, muadto sinaguga. Si Kristo ang ulo, giangkon ninyo nga siya may gatukod, nga nung Domingo magkadiman sa Madum, nga si Kristo sa Maduman. Tubagaram. Di ba? Okay. Mir, Jalen Mir, maayong pagtanaw ni mo niya. Richard Simbaho na Galiardo. Kristo nga mini. Brad ang nagtukod. Mauna, karon. Salamat kayo sa itong mga pangutana may gala. Basta okay ra. Pangutana mo sa itong mga viewers. Ayaw ka pala ka. Kaya bisa kung sa pangutana di ato taga ng pagtagad. Sa pag ilatang bastusun sa mga pangutana o kaya nagyapunta niya na, kaya itong mga masabtan ang ilausap ng mga kinaiya at upo silang sabton mga kaigsunan. Oh? At upo silang sabton. At lang i-announce nung no, ang itong mga bag-upa nga nitanaos itong live. Kung wala mo isang ka-subscribe sa itong YouTube channel ang Timbangan sa Katarungan, please kong subscribe dahil ay mo kalimot sa pagpindot sa notification bell para usap updated mo
sa ato nga mga video, mga kaigsunan. Kasalamat kayo. Diha sa Pilipinas, wala pagani. Wala pagani niya, bugo maga pagsyor. Hindi kumutubay ang mga itinulungan ng mga binastos mag-isunan. Kaya iyaman ha, sa onta maging ng mga, o sa membro man si CIPD, pero may batasan, ato na, guwantahon. Ang katawan na to sa mga CIPD, may batasan ha. O, awit siya ta, tawuras, ano, City, 43 na. Kung ang anak na
salamat no atong okay salamat to atong oras sa La City 48 na sa itong programa sa timbangan niya tas pagkunubag sa mga pagkutahan na may gala palagod kagbasa der igna na Stidoro nga tinuod na siya nga Katoliko nga nung wala man siya kasabot may pa na siya maghilom na lang kaya pariha na lang niya sa mudal sige lang kaya iya maging ang katungod brad at wala po silang at wala pong ispitaran ang ilang unaguna, no? Matod pa niya, illegal ang Katoliko, wala marehistro, nga nung wala man po dagpas gobyerno ang Katoliko, wala man matukod sa Pilipinas. Okay, salamat kayo. Kabantay ka, sa pagdako pa na, nga na may freedom of religion. Wa, sa pagdako pa na, nga na matay ka tungod sa pag-exercise sa atong pagtuo. Inyo man ang pagtuo, di, sa dahan lang mo. Wala po kumingon, nga illegal mo. Wala po kumingon, illegal mo, ha? Kaya naamo yung prinsipyo na ipagtuo ninyo. O nag-iingon di, ha? Kanagod, na naaragod na. Naamag ko yung kidako plus pulis nga nagtrabaho sa bando, wala. Ang upat kasugo, tinuro, nga para sa Ginoo, na kinag-exercise sa mga pundok, kung lapaso ni, wala yung madakop ng pulis. Pero kare kasi anong kasugo, patay, mangawat, anak po, to police niya. Pero kare kasi o kasugo, ka para sa Ginoo, yung malakob ni mo. Pero, ang Diyos, manubag to sa Ginoo, eh, sa magina. Chidoro, Olaso, unsay wala pa'y gobyerno, o pataka, umpun ka dili, gani, maristro, mato pa niya, color room na, o yun ka, o dili, mato ba sa itong mga, atong mga viewers, sa kumbati, atong mga viewers, mga kaigsuna. Ang ngalan nga, Seventh-day Adventist, 1863, registro, pero una pa, na anas, tanaman sa idin, ang doktrina, sa pagpahulay, sa bado, mga kaigsunan. Gipraktis na, ang adlaw, ipapahulay, hangtod sa pagkatao ni Kristo, hangtod sa mga apostoles, naana na sa padu. Mo nag-iingon ako, naging ang is ang ngalan nga 7th Adventist, 1863, girehistro. Pero ang doktrina sa 7th Adventist, naana. Diha pas pagtukod sa kalibutan, panahon pas mga apostoles, sa padu na ang batasan sa mga tao diha ang adlaw pagsimba. Kung nabasa nimo ang Encyclopedia Americana Volume 26 page 21 Chidoro, na diha nga sibelos requiring the observance of Sunday did back at least to Emperor Constantine the Great who designated Sunday as a legal day of rest and worship in 321 AD. Klaro ang referensya. Oh, tinuod na. Oh, sibili po di kamutuuan ang standard reference nga giangkon nasulat sa Standard Reference Encyclopedia Americana nga gibalhin ang Sabado, gipulihan og Domingo 321 AD ang nagpuli si Constantino nga mao imperor sa Roma Standard Reference. Na asa may Sabado Domingo di asa mga apostoles wala pa. Dugay pag mga siglo, dugay pang panahon. 321 AD ay ha pagipulihan nga ang Sabado, nga tos Domingo. O niya karon, kami ingon ba siya, di na ikamutog standard reference. O niya ang sama na karon, nga naaman sa encyclopedia nga ang Sabado gipulihan o Domingo. 321 AD, Encyclopedia Americana, Volume 26, page 21. Nga mao si Constantine the Great nga mao emperor sa Roma standard reference di na pagkamutuo ana di mingon kag na ana sa una na ana diha 33 AD usaon nga Domingo sa paduban datanan wala pa may Domingo diha kaya ang Domingo 321 AD naman na kadako ras pagkadimalas. Challenge ko sa tanan nga ato pare naminaw kon makahatag mo og ngalan sa tao nga nagtukod sa Katoliko o biya ko. Sa man pag challenge nimo nga klaro mo gina. Kon makabasa mo kag bersikulo nga ta 33 AD na naog si Kristo kalibutan para pagtukod sa Roman Katolik.
biyaan mo itong isdi. Kay ang inyong libro, Teodoro, klaro. Inyong Biblia, klaro. 30 namatay si Kristo, Kristohanong katilingban. Niyanang tuiga, misaka o langit. O niya ang Roman Catholic gitukod 33 AD, unsaon pagtukod nga si Kristo tuan na mas langit niya ng panahon. Naabakay mabasang bersikulo nga sa tuig 33 AD na naog si Kristo para pagtukod sa Roman Catholic. Naawala. Challenge. Kaya naapod. Biya po si D. Gawa, katiyos si Doro eh. Wajar katingog si Doro. Wajar katingog. Hamao marim mo do. Sa kung saon pa nimo. Digid ka kapasar sa Biblia. Kay ang inyong Biblia nagsulti nga duway version karaan sa bado ang orihinal niya. Musukot kag sa dili ang putana. Di lang ka mudawat sa kamatuuran. Muna'y pinagaklaro sa tinuod lang. Sa bado. Sa kung saon paglikay-likay ni mo Teodoro, di ka pwede nga muikyas. Kining Biblia ha. Karaan magini. Kaya kakita ang mga ni Teodoro. Duay version ha, Latina Vulgata. Inyo ng Biblia. Napulo kasugo sabado ang nabutang diya. Santusa ang sabado. Naana sa Ten Commandments. Unya di kamutuwa ni inyo mani. Galing lang guys sa pagmata na to, ang atong namataan Domingo na, tungod kay naas referensya, gitagna nga 321 AD, ang Sabado, pulihan og Domingo. Kisa nagpuli, Constantine the Great, nga mo'y emperor sa Roma. Unay pinagaklaro nga sigilanon, why lipod-lipod, mabasa ko na din, kining Biblia ha. O sao man naman ng Biblia ang halitin ng aduhay version. Wala ibaligya ni karon. Kaya di na pwedeng ibaligya pa kaya klaro naman. Matabay, tubaga ligi ang pangutana kung naabay tao ay mga ipakita. Tubaga o sa ang akong challenge. Naabay kay mabasang bersikulo na 2:33 AD na naog si Kristus kalibutan para pagtukod sa Roman Catholic. Kanaraman ang pangutana na kunin mo. Kasimpol ana. Kasimpol ana. Pangitag bersikulos Biblia. Nga sa tuig 33 AD, si Kristo na naog dinis kalibutan para pagtukod sa Roman Catholic. Kanalang. Kaya ang inyong Biblia, nagsulti man. 30 namatay si Kristo og nabanhaw. O ngayon 30 misakag langit, hangtod karon wa kabalik. Sa inyong mga librong gisulat, Superandes, o sa band pang mga libro, 33 ini gitukod ang Roman Catholic. Ang pangutan na unsaon pagtukod nga tuan na mas langit si Kristo. Muna, gichallenge na ka, Teodoro. Tagaan kong bersikulo sa Biblia. Nga sa tuig 33 ini, na naog si Kristus kalibutan para tukuron ang inyong pundok. Kanara, simple kayo. Challenge. Kaya kanang imong giingon nga tao, ay buliman ang tao, ang importante diyan nga naa ka ikapakita ang bersikulo sa Biblia nga nanaog siya 33 AD. Kanara, para maligon ang inyong pag-claim. Kaya samtang dualay mabasang bersikulo nga sa tuig 33 AD, si Kristo na naog gikas langit paingos kalibutan, mahimong huyang ang pag-claim ninyo. Bintaha pa ning amo, malikon pa ning ano man. Sabado ang orihinal. Nawa, kasi nagkadya. Ang Diyos nagpahulay sabado. Si Kristo nagbatasan pagatog simbahan sa adlaw sabado. Ang mga apostolis, sabado ang tigong sa simbahan. Wagi mahimo. Ang simbas langit o maluwas ta adlaw sabado. Wagi apon, pildi ka pong kanya. Agang basahon na inyong Biblia ha. Isaias, sa Sita Isaias. Karaang Biblia, wanay baligya ron. Biblia ni Teodoro. May ano ba siya nga, iuli na, kadi na imo. Ay, pagsiyo, di palit, kumani.
Kaya maingon nga ang kalangitan bag-o o ang yuta bag-o nga akong ginahimo magbarog at tubangan kanako. Nag-ingon ang Ginoo sa ingon magbarog ang inyong binhi, ang inyong ngalan o ang inyong kaliwatan. Bulan gikag bulan, Sabado gikag Sabado, ang tanang katawan mangani aron sa pagsimba kanako, nag-ingon ang Ginoo. Tagna ni Tudor. Nga ang tanang maluwas sa bag-ong kalibutan ang adlaw sa pagsimba Sabado. Di ka motuan ni eh? Inyo man ang Biblia. Awa na katingog. Mao na problema di ha. Di ka motuo sa naay nabasa. Adto ka motuo sa way mabasa kada kung di manas makaigsoon. Atong oras alas 7:59 na awit sa ta. Thank you.
Okay, salamat no. Itong oras, alas 8. Tres na sa itong programa magsuran. Magibida ni Sister Adelaide Hambunggana. Magibisabda ni Brother Edwin Hambunggana nga naiksoon sa panuloon. Salamat po sa mga pagtabang sa ito usap nga programa sa timbangan. Mitch, magabi, Brother John, o magabi isab ni Mudia Sister. Dayon, magabi po dahil ni Brother Jewel Miraboy, no, nga nakaroon sa Mount Olive. Tinood yun na, Brad, nga siya maoy angayan nga magtuon. Alang-alang, di siya magtuon nilang Bibliyang Sabado ni Original. Oh, iya. Mabuta-buta, kisistiduro. Sag nabasa na, di kisam to, nabasa na. Katakos na basang sa pados na pulo kasugo, di kisa mo sugot anak, di kiko na naman, oh. O niya mo challenge pa na ko. Isang unsa ka din mag-challenge si Doro, tungo di kong kapasar, ang imong challenge. Nga nang dili kapasar, tungo kay klaro ang balang kasulatan. Nga panahon ni Kristo, panahon ng tugon, panahon ni Kristo, panahon sa bagong langit ng kita, Sabado ang anas pagsimbang i-recommender niya. Muna'y pinakatinood, pinakaklaro mag-aisunan. So, ingon anak na John Rel Rosales Canyadelia sa tanang sumusunod ni Kristo, Happy Sabbath. Happy Sabbath, ibu na bro. Richard Matubadri Simbahon Agaliardo. May bibigay din ba din Simbahon Galiardo? So, no, datang tagapagtagan na itong viewers, Billy Makasarte Malanog, may gabi ini mo niya. Tiffany Sigera Melendres, may pagtanaw sa din mo niya. Good evening and happy Sabbath, Brother John. Happy Sabbath po ni mo niya. No? Okay, so, napailain ito ni Basahon, mag-isanan. Sir Rich Budang Marcelino. Tagaasa mo ni si Marcelino Budang. No? Patapan ni Richard Chidoro Olaso, bro, tanan ba nga naa sinaguga sa adlaw nga ikapahulay na suko ni Kristo? Wala ba'y nagdaig? Mana? O, nag-iingon kanina nga nabahin, may nagdaig, may nasuko. Wa, napoy wa masuko. Tungod kay ang Hudyo, nabahin sa luha, nasuko, kay di mo tuos Kristo Dios, napoy nituo nga si Kristo Dios. Rosie Husayan, I'm watching from Doha, Qatar. Ay, magabi ni Rosie Sukayan Dias Qatar. Magabi mo sister, kumusta naman ni Amping ka dias sa imong lugar? No? Robilin Escolano, Escolano, Happy Sabbath bro, Happy Sabbath po ni mo diha. Dayon na pala, and then sister, Dumaog Mir, may pagtanaw po ni mo diha, no? Dayon, good evening, Brad John. Happy Sabbath and happy midweek and advance happy Sabbath. God bless. Okay, salamat kayo. Okay, so, isalita story nga nagkaroon sa adapit ni Sister Story. Good evening, Brad. Get ko ni Maribaw, naminaw ni Lando Maribaw, naminaw ni Makaron, gikan, mixunan ni Sister Cora de la Cruz. Okay, salamat kayo. Brother John, hindi di ay Domingo ang pagpahuway. Brad, tagal ni Pony, Biblia ko ng Biblia basahon sa Sabado. Naanas na pulo kasubo, Exodo 20, versikulo 8 sa Santusa, ang adlong Sabado. Naadil, ikuptan ako ng Biblia mag-iksunan. Ang karon nga bag-una, gitawag sa ipapahulay. Inundumanin mo ang adlaw, ikapahulay, o sa ikapitong adlaw, panimba ka mo. Sumala pa sa Deuteronomy 16, versikulo 8. O ang ikapitong adlaw, mao ang adlawng Sabado. Naapo na sa listas mga pulong sa Bible ng Gunyos, patod pa niya ang adlaw, ikapahulay, ang ikapitong adlaw, simana Sabado. Mabita na iksoon, kamong naminaw niya, kung diskudintong mo sa itong mga sugilanong dili, hindi man na magkitaan na igot, basig miingon mga adi, man tinuod ang iso distimbangan ng Sabado yun, pwede ba yung inyong kontiksan na panhaas yung balay? O niya, tanaaw ninyo ang Biblia na kung dalang karaan ba para makatuog yung mga naag hindi ay Sabado. Kay willing kung may galang mo anha diya, niya, pakitoon tamos Biblia nga itong gibasa. Kung tinuod ba yun nga ang napulo kasugo, ang nasulat niya, santusa ang Sabado, ikaupat kasugo na mga kaisunan, di gina na malalis, ni as kamot na ko ang Biblia, kupta na ko, karaan ng Biblia ni. Muna nga kung nagduduha mo nga, basig tinuod ang isulti, tiksa mo na ko. Nga bro, John, gusto ko mutanaw ng Bibliyang karaan.
Pwede ka mo aris balay. Huwag buli man na. Anhaon tamos balay, pakiton tamo ng gibli ang karaan ako. Pakiton to saan mo, panahon sa pag-usab nga ang Sabado, gipulihan ang Domingo. Kaya naapo diya, makita ko ninyo. Ebidensya mga kaksunan. Pero request ko kata dito nga sagbot de, salamat. Huwag pagkalumpag is leader, more power. Go, go, matod pa. Sorry, brother. Himinis. Ako ato na tagapatagan o niya, bro, ha, kining mo request ka ng duty sagbot, ato na ipatokar o niya, kaya dapat tayo mga panahon pa, ato sa patumagon, isoon, ang uban pa nga mga pangutana. Total na, kaman tayo 22 minutos sa atong pag-uban sa pagpanubag, isoon sa inyong mga pangutana. Lawrence Birador, maayong gabi diha, o happy Sabbath nimo. Okay. So, matapos punta na, Brad John. Brother, di ay Domingo ang pagpahuway. O, oh, tagalanipaw na, di lagi Domingo. Sabado, gina. Sa atong pagmata, Domingo na namataan na to. Kay gibalhin man, gipulihan man. Sa tuig, 321 AD. 321 AD, ang Sabado, gipulihan Domingo. Muna nga sa pagmatas, tumanglulog-lulang, namataan Domingo na. Pero arekas Biblia, aw Sabado yun. Ang Sabado hinimo sa Dios, ang Domingo hinimo sa tao. Mga naging yung kamuli magtimbang-timbang diyan magkaisunan. Mga ka-brad, salamat kayo. Aron ko makabalo ko, brad. Willing ka na ko, ngamutanaw aning Biblia ang karaan, patanaw ang takatulad dool naman na imo, ganipaw na ama ko simpak. Simpak, ganipaw, dool na. Rumingon ka sister nga Brad, mutanaw ka ng Biblia Brad nga tinuod ba ng Sabado, pwede ko maaras yung palay, kaya patanaw ang takas Biblia ang karaan ako. Para gag nga mutuo ka nga wak, tadilig suon, maglamang-lamang istorya ba nga mingon nga naa, pero wak di ay. O, murabas gawaling gauna, ang ikapulo gilansang sa krus, ang Sabado gilansang sa krus, ang napulo kasugo expire na, pero wak gag mabasang bersikulo, pulos lang istorya. Pulos lang, bersikulong bak-bak mga higala, wagi bersikulong mabasa. E di may nabasa nga, ang ikapulo gilansang sa cross, asa mga basa eh. Ang napulo kasugo expire na, di gini mabasa. Di po na mabasa ng miingon nga ang napulo kasugo alang lamang sa Israel, di po na mabasa. Di po nabasa ng miingon nga ang napulo kasugo ang mutuman Israel, ang hitib di, iharap po ng istorya. Iyara po ng butbukot, oy. Maluoy na lang tama kay Xunan. No? So, salamat sa tagalanipaw. Amin niyo mag-Xunan, naminaw ka ron. Tiniatong akong isulti. Nagini-ebidensya. Pag-ingon ako nga ang napulo kasugo ang Sabado, ikaapat kasugo na, na ako'y mabasang versikulo. Pag-ingon ako nga ang pagsimba sa tanang maluwas sa taong langit o yuta, Sabado na ako'y mabasang bersikulo. Pag-ingon ako nga ang napulo kasugo tumanon sa tao, na ako'y mabasang bersikulo. Pag-ingon ako nga si Kristo, batasan, pagatog simbahan sa alang Sabado, na ako'y mabasang bersikulo. Pag-ingon ako nga si Birhen Maria, ni pahulay Sabado, na ako'y bersikulo kabasang. Sa tinuod lang. Kay Lison, nga itong isulti, nga huwag tayo mabasa ang bersikulo. Kay tumutumo na na siya. Israelita story, good evening, Brad John. Happy Sabbath, palihog kog pangumusta sa akong igsoon diya sa kabasagan. Si Ising og sinuring sumagang. Ato pa niya. Sa pagminsahe, minsahe kanunay, Jod minaminaw diri sa Antique. Naano sa Antique ni Sister Story? Asa man napit ang Antique? Ana sa Dorsibo? Sa pagka na, matagay ba ako naharipit na Antique? Pero sige lang. Total, naminaw mo rin mga parintis kapasagan mag-isunan. Sister Israelita Story, usapun ni ka magubuhat igsoon, kaoban siyang bana, na silang duhagin ang magsangyaw sa maayong balita. Okay, salamat kayo. Okay, so, mga kaisunan, alang sa mga naminaw karon. Kung ang atong pagbuot may matuman, impirno kita. Mogi na,
ang ibutang sa atong una-una. Kay kung kita na magbuot sa itong kagalingon, nagsubay ta sa luag nga dalan. Ngano man, kita may nagbuot. Pero kung magbuot na gani ang Dios na to, maluwas kita. Basta ang Dios na ang magbuot, o niya atong sundon, ang iyang pagbuot, maluwas kita na. O sa iyang pagbuot ng atong sundon, nagsubay ta sa sigpit nga dalan. Ngano sigpit na nga dalan, nagsubay na to? Tungod kay, ang atong tanang gusto, di naman mahimo na to. Ang atong gusto, di na pwedeng buhaton na to. Pag-ingos Ginoo nga, ang imong gipili, langit man, ako'y magbuot ha. Kaya mo ato ka maglangit, ako'y magbuot. Undang og inom, undang og bisyo, undang og panugal, undang og disco. Di, pwede gin ang buota, di, pwede sigpita gina. Nga naman, undang og pamuwang. O, di, pwede sigpita. Pero, ang Ginoo, mo'y nagbuot. Kung imo siyang sundon, oh, maluwas ta. O niya, sa pagsunod na to, atong gisubay ang sigpit na dalan. Kaya dili basta-basta nga naanad kanian ang mga bisyuha, nga biyaan ang limo tungod ni Kristo, mo nang gasubay ka sigpit na dalan. Pero kung ang tao pupilig impirno, ang magbuot ana kita mismo. Nga na Ginoo, asa mga brad, langit kag impirno. Ah Ginoo, are ko si impirno, nala sige, ikaw buot. Bahala ka sa kapaingon. Ah, pwerte, luaga. Easy going. Pwerte, luaga, kaya ikaw di magbuot. Basta gani kita magbuot, nagsubay tas luag nga dalan. Pero hibaw eh, nga kanang gisubay na tong luag nga dalan, paingon nas impirno mga kaigsunan. Paingon nas impirno. Na ang tao karoon kini man mahalog impirno. Bisag may bao na nga ang impirno, init kayo, de mahadlok, oy, de kaya bunubuyag disyo, besyo dire, besyo dito, wag yapon. Muna may gala, akin na yung programa sa timbangan, dili man yung manghilabot, kundi dili manghilabot lang kay iba o magita. Na ang langit, kana nga mga bisyuha, dili man ginamagkatog langit, kundi dili undangan. Mamuna yung sa kabutang at ununaon mga kaisunan. Ba? Brother Rinaldo Gomez, mayong gabi niya, ang nakakaroon igsoon sa kabasagan. Ah, usap ni Xion ka elder sa kabasagan. Ako der kapalo ko gikan ko sa Katoliko. Tigpaminaw nako nimo. Ah, ni sigida ko nakasabot ko mao nga nahimo kong SDA. Oh, Marhiminis, binaw na sa radyo. JJ Minis nga taga Santa Cruz, binaw na sa radyo. Wagi na mo tan-aw sa Biblia nako. Pero sa so, nakita mi. Ako sang gipakita sa Biblia, nga ang napulo kasugo, ang Sabado, naa, ikaupat kasugo. Santusa, ang adlaw Sabado. Ikaupat na kasugo sa napulo kasugo. Mga namingon ko ninyo, ang minaw ko ron, kung mutuman mo sa napulo kasugo, sa balista, gino. Kung inyong tumanon ang Ten Commandments, sa balista, gino. Tungod kay sa ikaapat kasugo, naadiha ang adlong Sabado, na atong balaanon, atong santuso. Na request ni JJ Menes, ang jutay sagbot, ato ipatokarne, atong oras, alas 8:17 na. Apa sih?
Okay, salamat no. Og pabalo may galang ugmang adlaw sa Bado. Adun na po'y fellowship dito sa Katipunan. No? Under sa supervision ni Pastor Judy Caymor. So, ang mag-abot ani kapatagan, water falls, o katedral, Bel Ace, Mahayahay, Panuloon, o gantong Katipunan. Ug maalawa dito ang fellowship sa Katipunan. Ug masab dito sa nasa fellowship dito sa Balili. Under po ni Pastor Puentes, Jumar Puentes. So mag-abot sa di ang Butadon niya, Butadon Highway. Nadia ang Tagitik, Margus, nadia ang Dungguan, o Lapinig, o mag-abot sa niya, diya may galas Balili ug maadlaw sa fellowship. So ato sa salamatan, ito maaging Sabado, doon ay dusi kabuk na nabatismuhan. Na midawat isoon sa Santos yung Batismo na itong aging atong pilusip, itong aging Sabado, doon ay dusik ang mga hamiling kalag, may gala, na nidawat kang Kristo pinagay yung Batismo. Salamat der, ingnana si Teodoro der, tinuod naging namalita sa ilang Biblia, pero ang nagpalit mo ay nagtuman sa nasulat nila. Sila ang nagsulat, tapos sila ang wala magtuman. Dito. Eh, katawa, talingan sa iulit ang Biblia, gani na inyo. Saan pag-uli nga ako muling ipalit? Okay, suna. O na maligya, good. O na nga, kining Biblia, higupta na mo, maling way gilabanan, kaya dili mani among printa. O, dili ni printa na mo, higo raming namalit. Matupan ni J.J., huli malang kaya ang namalit, may nagtuman, o niya ang kasuwat, may magtuman. O, dako problema, no? O, dako yung problema, magkisunan. Muna niya nga, ato taga-agpagtagan, no? Okay. Di apa ito masahon may gala. Kung balik ko na kamong bago pa diyang nagtanaw sa live, ay makalimot sa pag-subscribe sa ito usap nga YouTube channel ang Timbangan sa Katarungan para updated po sa mga video na to. O karun sa mga makasirta sa itong mga uban pang mga kahigalaan. Hernan Pansoy, taga Bagong Taas, maayong gabi, Brad. Bro, John, I'm watching from Bagong Taas. Ikan ni Hernan Pansoy. So, may gabi niya, bro. Paputa-puta lang. Kaya mo nagmadayon ang debate na to. Kay ang lukat nag-permit kadto na si Amoris daw. Siya naging ang manikamot o lukat o permit. O niya, dito giyapos dik ako ang atong debate. Munang ato lang pabuton, bro Pansoy, bro Hernan, kay gahulata sa iya kibaling update na to. Kay siya may iingon na siya naging umulukat. Paragin nga ang debate, madayon yun. Unang paabotan ito na. Sila Lagura Masalta, may gabihin mo na sister. Kumusta man din si Brother Rony, o guban pa din ang mga Masalta pamili nga naminaw sa itong programa sa Timbangan. Leonola, Leonila, Florida. May pagtanaw ni mo din, sister. Matanglawin, oy, Brother Matanglawin. Mayayong gabihin mo din, bro. Julius, kumusta naman ka? Dayon, sister Maminci Elcano. May pagtanaw po ni Mulia, magkaisunan. So, alang sa taga-Darumawag Ilaya, natin bagay mo ang sunang krusada, no? Ato pa rin i-announce karon na, karun-run ni siguro, o kung sa isaktong pizza niya, o kasang abinyo, imbitado ang tanan de Exxon sa Darumawang, diha sa Barangay Hall. O, diha pagay mo ang Exxon ang matupaliha Bible Seminar, o krusada, o niya, imbitado niya ang tanan, nga manambong diha, na naas mga silingan ng mga dapit, o gini, bagay mo, o nagsuon, o ang atong speaker, mao si Pastor Dave Dalguntas, ang atong district pastor sa West, Maraning West District, no? So, o sana, ng atong programa, direksyon sa Maraning West District. Okay, salamat kay Brad, may gabi ni Badir Gapol, na may gala sa Lanipaw, og ato ning pasalamatan usab igsuon kay matud pa niya nga gusto siyang masayod nga di ay ang Sabado mo gyud ang adlaw nga ipapahulay. 1000% gyud na brad, 100% gyud na tungod kay na atay mabasa nga bersikulos Biblia. Matod pa diri, salamat kay Brad sa imo usab nga programa, kay gumikan sa imong programa daghan mig nakatunan nga mga panghitabo
mga bag-o namo nga mga nabati nga mga sugilanon o gani karon paminhibaw nga naa gidi ay Biblia nga basa nga Sabado ang naa sa napulo ka mga sugo. Lagi na. Panagingon ako mag-eksyonan nga kung gusto mong utanawan eh, tiksi lang ko ninyo kay amo mong tagaan papasaaw takan ako ani. Basahan lang po, alam po pangayu ato, alam po ako. Kay karaan ang gini, sukat pa rin sa kong amahan. Kung amahan sa unang zon, amahan na kong katuliko sa unang, wag ini, di ba sukong basahan ni, ay basa na mag, mabuang ka na doon. Pagkamatay niya, ayaw po ko nagbasa. O magbasa ginako, naokba na ko, ang napulo kasugo. O dito sa ikaapat kasugo, nabasa na ko, santusa ang adlog sa bato. Amo na, wag kong maglangan eh. Ano, maglangan, pagpangita, ang nanay mabasa sa bado na, maglangan-langan pata. Noon niya, pagbasa karon ang pagsimba sa bagong langit, kita, sa bado na po, awa na yan. Nisamot o kaligun, magisunan. Plus, si Kristo, nagbatasan pag-antog simbahan sa adlaw sa bado. Nisamot na yun. Lucas 4:16. O naana sa Biblia, nakong karaan. Magikupta na akong mag-eksunan. So, salamat kayo na pinayang layat ng basahon mag-eksyonan. Asaman nga pilusip og makdel nga Pastor Jomar. At tos balili, Brad. Dennis, at tos balili ang pilusip ni Pastor Jomar. Ang pilusip po ni Pastor Judy Caimo, dito po Katipunan o Katipunan. Ang atong pilusip dinis maranding karumpang third Sabat. Ang atong pilusip. O sa third Sabat nga pilusip, naatay botismo mga kaigsunan. Muna, kamudiyang naminaw karon nga atong padihan ni tuo na mo ang botismo mo itinuod mga hugas usala. Matupadiya, requirement sa langit ay namong doaduha pagdawa sa botismo na talo alam sa bayan. Wala may bayan ang bunyag sa Biblia mga kaigsunan. Pero kung ay pundok ng pabayan, ila pa ng sabot. Ila pa ng sabot ng bayan sila. Pero sa SDA, wala ay bayan ang botismo diya mga kaigsunan. So ato salamat ato mga sponsors ng programa Timbangan. Salamat sa mga tao nga nagtabang dinhi aron sa kita magapadagya pon sa pagsibya sa tanapay panahon. Magampotos pagtapos. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit. Salamat ning oras na kamot kita sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin niya mga katawhan nga naminaw na samtang abli pang kaluwasan makahimo kami Ginoo sa pagsunod sa imong gahubuton labi na sa pag tuman ining adlay kapahulay nga naas na pulo kasugo. Salamat amahan sa patumbag sa pag-ampo. Pasaluha kami sa mong sala nga nahimo. Among isalig pinagi lamang sa imong bugtong anak nga among manuluwas amin. Bueno, sa ngalas timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña kaninyo nga ang pagbutyag sa kamatuoran matun sa kaluwasan apa na pagtipig sa kamatuoran may krimin sa katawan. Nagasalamat may gabi. God bless you, babay. Versikulo lang. Walang personalan. Sa mga kakna o sa mga istasyon. Salamat sa inyong pagpamilya.